Yo, yo, yo. Makaruning no. Ha. Boss. Tanawara good ni siya. Pasimba-simba pero wakabalog verse. Nagsuotog bagong sininamurag model sa Converse. Nagflex sa relo nga nagkislap sa Magstar. Pero boss tikang-tikang padyay to gilubong pagbayad oy klar. Mupot sa feet bless Sunday everyone. Pero bagwarta kay Lord tabangi ko ani akong lon. Mangliog pag hinay-hinay murag na to kayo. Pero ang wallet boss mas nipis pa sa papel sa mayo. Pagkaaruning no. Nuway kwarta pero murag rich. Oh, nagpasikat sa tanan nagpaka-vivo. Pero utang radi ay tanan nagipos sa wall tanan. Nas pagkaaruning no. Nagpabongga og sakyan ang nagirent. Good lifestyle murag VIP kunuhay. Oh, pero sa tinumuot gutom kayo. Way makaon, way bayad, way pay. Pagabot sa mall, kaulker murag VIP. Mga tog restaurant, unsay lamidri pero pagabli sa menu, boss ni batida yun nuginit. Kayang presyo halang pa sa sile, di na mo kaya sa spirit. Mang-invite pagbarkada, 3-2x ko ninyo ha. Pagkatawa na lang na mo kay siya ray walay kwarta. Panuhak style, sigek order, rug picture check sa choice. Pero ang bilgi kami tanan siya kay prayers na lang always. Pagkaaruning no, nuway kwarta pero murag rich. Oh, nagpasikat sa tanan, nagpakabibo. Pero utang radi ay tanan, ngagipot sa wall tanan. Pagkaaruning no, nagpabongga og sakyanan nga girent. Good lifestyle murag VIP kunuhay. Oh, pero sa tinuod gutom kayo. Way makaon, way bayad, way pay. Nag-photoshoot sa hotel lobby murag big time. Pero ang room nga gibook kay good for 1 hour ang time. Maglipa sa FB grabe ka luxury diri oy. Pero ang tinudan na wamrag wifi kay walay load wajud toy. Magsyagit pag grind mode hustle everyday. Pero ang hustle niya kipangitag kauban nga mo bayad sa buffet. Moingon pa gyud bro next time ako'y treat ninyo ha. Pero kabalo na tatanan boss next time never gyud na mahitabo da. Flex sa relo pero fake pa ang tik-tik. Flex sa sakyanan pero daily rate ang gipang pick. Flex sa restaurant nga murag social kaayo. Pero papok sa bill kalit na lang og excuse lang ha. CR lang ko kadyo tayo. Pagkaaruning no, nuway kwarta pero murag rich. Oh, nagpasikat sa tanan nagpakabibo. Pero utang radi ay tanan ngagipot sa wall tanan. Pagkaaruning no, nagpabongga og sakyanan nga girent. Good lifestyle murag VIP kunuhay. Oh, pero sa tinuod gutom kayo. Way makaon, way bayad, way pay. Ayaw lagi pagaruning ng bay. Kung walay kwarta, chill lang. Ayaw ipilit. Bless up! Yeah! Kauban ni mo pirmi pero pirmi pun mo drawing sa sabot. Kailangan ni let's go! Yeah! Yeah, you know! Woo! Let's go! Oh! Nayamigo nga kusog kayo agda bro lagda. Pero siya ray pinakaunag atrasada. Maopay mo suggest og lugar pero kung muingon kag let's go! Siya dayon nang muingon lain man akong paminaw karon chat. Muingon pag sa may oras 3pm. Pag 3pm na wala gihapon. Di mo lihok murag steel beam na nasa GC pirmi ka hypo plano. Pero pag kakagadlaw siya ray muingon guys. Di ko kay na ako'y kalit na laing plano. Hey! Balibat king, champion sa joy. Kung sabot mo ugla aksay pinaka-last mo tingog sa ping. Agda-agda pirmi pero siya ray di mo tumo. Kung kinsa pa nang nyawit mo ray dilili mo uyon ug dinaron. Ug tinaron, mingon right sta, ugma hasiban sharp. Pero pag ugma na impile feet pa mo chat. Sorry wako na bukaw boss hard. Sa group chat kusog kaayog suggest. Pero sa tinuot siya ray walay progress. Kuyo unta mo sa highway, lingaw unta nga dako. Pero kung manguta nakagasa siya mo reply. Guys na assign ko sa balay, di ko makalugway, pasensya na ko. Unsa ba ni, planar pero dili mo appear. Mauning klase, nga amigo nga hawod sa cancel master. At kakaroon, balik to niya klase kaayo.
Murag script nga, sige balik-balik sa tanang tuwig nga maayo. Musugot sa chat, mubakaw sa actual friendship niya. Ang anomalya dili normal. Hey! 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 Balibad king, champion sa drawing. Kung sabot mo og laak siya'y pinaka-last mo. Tingok sa ping, agda-agda pirmi pero siya ray di mo tumo. Kung kinsa pa ang yawit mo ray dili mo uyon og tinarong. Og tinarong. Yun og tinarong. Og tinarong. Pero bisan tamana na way lain nga ing ani. Kay kung walay balibad king boring ang tropa. Walay kami di. Ang importante next time sa sabot ayaw na lang ituo iyang ugma. Sujud ko kay dili jud na mo tarong. Balibad king champion sa drawing. Kung sabot mo og nalang siya'y pinakalas mo. Tingog sa ping dagdaan na pirmi pero siya ray di mo tumong. Kinsa pa ng yawit mo ray dili mo yun og tinarong. Og tinarong. Yun og tinarong. Og tinarong. Balibad king champion sa drawing. Kung sabot mo og nalang siya'y pinakalas mo. Tingog sa ping dagdaan na pirmi pero siya ray di mo tumong. Kinsa pa ng yawit mo ray dili mo yun og tinarong. Og tinarong. Yun og tinarong. Og tinarong. Og tinarong. Yeah. Naisilingan diri. Palutang. Marites. Let's go. Yeah. Naisilingan diri. Palutang. Marites. Let's go. Yo, naisilingan sa among purok, pirmi naglikay. Manggula mo kwarta pero di gyud mahibalan asa mo agay mo. Message pag pwede ko nimo pa utang gamay. Pero kung maningil ka kalitragawa murag wala kay nakitang nga tawo di hay. Wasiyay bayad, sukat sa sinok. Pero abi nimo mayor kung motiklop og buhok. Sige pa sweet pero klaro kayo tuyo. Utang radiyay pero ang istorya murag teleserye nga buyo. Ang marites nga pala utang. Sige chika dayon dagan. Kung utang gani isgutan. Kalitrag hawak kalangan. Moingon next week ra. Pero next week walay pakita. Maayo ka ayok storya. Pero utang dili makita. Mungon pagsakit akong hawak, dili ko makalakaw. Pero kagabi nigem lel taas pagrangkay sa akong igagaw. Gapos pa sa feed, coffee is life. Pero sa tagiya sa coffee way life kay wapay bayad sa life. Maguna pa sa balita kay sa newscaster. Sa Marites Department siyang yan general nadya. Tanang chismis diri ko iyang version. Pero iyang utang wala gid siya'y mansyon. Kung mo mention kag utang mo shift dayon topic. Hoy kabalo ka si ate, unya mo rapid. Pero klaro kaayo likay lang sa bayranan. Murag professional fugitive sa among barangay na nga kalana. Marites nga pala utang. Sige chika dayon dagan. Kung utang gani hisgutan. Kalitrag hawak kalangan. Moingon next week ra. Pero next week walay pakita. Mayo ka ayok storya. Pero utang dili makita. Marites nga pala utang. Sige chika dayon dagan. Kung utang gani hisgutan. Kalitrag hawak kalangan. Moingon next week ra. Pero next week walay pakita. Mayo ka ayok storya. Pero utang dili makita. Kung walay marites diri, hilom kayo among kili. Pero kung utang kay iya, hay, hangtod karon wag ihapong mangalit. Yeah, unsay plano, unsay wala. Let's go! Nako ay amigo nga kusog kayo tikal. Ako ta bro pero si Ray dili mo apel sa final. Mo set tug oras, mo set tug lugar. Pero pag abot sa adlaw kalilang moingon guys. Di ko kay kapoy kayo karon swear. Tinowad ni karon bar. Mung gisipa siya permi basta magplano. Gadruwing o itinerary murag usa ka tiktoker. Nga viral tunggot sa bano. Pero kung mangita na ka, wait fly. Murag ako nga lawan sa una. Sige go, sige bye. Moingon sure ko anak, klaro ka
pero kalitra og balhinok. Schedule mura jeep nga muli ko kung nga sa init ang ngayon. Plano pero wala. Sige siya gagda pero di man siya mularga. Sabot punta ta, pero siya ray pinakaunang dili mo tunga. Plano pero wala. Gusto kaayong iawit pero sa aktwal Ramadan. Mingon siya rides ta ugma, bugnaw kaayo tingog, pero ugma nawa pa murag loading ang yang uto og kilo. Gasen pag playlist para kuno sa road trip, pero siya mismo lagdili mo dayon nun sa on man nang tek. Pag-chat nimo bro, ansa naman ka? Mo reply og oops, nay kalit nga event sa among balay. Sorry jud ha, unsa ka hay pasabot ni sa kalit. Murag wala man koy nadungog nga meteor nga nilanding sa ilang district. Sige siya plano, way plano nga matuman. Sige siya promise, way promise nga maaptan. Kung siya ang mutudlo sa dalan, mas maayo pa mo follow kak aso kaysa iyang direksyon nga walay kalabutan. Plano pero wala. Sige siya kagda pero di man siya mularga. Sabot punta ka, pero siya ray pinakaunang dili mo tunga. Plano pero wala. Gusto kaayog iawit pero sa aktwal Ramadan. Pero okay ra, naaman gihapon siya sa tropa. Kay kung walay ingon na ni di kompleto ang atong istorya. Pero sunod plan, ayaw nagsalig og sobra. Screenshot ra imong labanan kay di gyud na siya mo sugot og duha. Yeah. Check. Mga barkada nga feel kayo gym life, pero selfie ray na buhat. Let's go! Mga amigo nga kuno hay gym pero ako'y nakita nga reps. Kay pirmiras mi REGGAE duck face, ga biceps flex. Moingon bro, workout ko pero klaro kaayo ang tuyo. Kay ang ilang timbang ni sa ka likes ra dili kilo. Alas sa isa buntag, wingon jogging ko ha, pero sa dalan pirmi hunong kay pictorial sa kahoy ugiring nga wakabalokin sa sila. Nagstorya pa og consistency, daw atleta sa Olympics, pero ang pinakahasol nilang dagang kay pagpanggida og perfect angle sa pics. Workout kuno, pero pa-achup ra di ay. Selfie sa mirang murag influencer nga walay pay. Forma bisan asa, murag fashion show sa karsada. Exercise daw kuno sila, pero puro lang jud drama. Zumba kuno sa plaza, kusog kayok smile, pero ang gitutok ang kay chick sa kilid nga nagbigilog ay limang gani kabalo. Musunod sa beat, pero kabalo ka ayaw mo sudog linya kung asa ang pinakanindot og seat. Nanapay usa ka bada nga trick kayo, no excuses daw. Pero kung dili ka mutuo tanawa siya sa gym nag livestream sam iyang paiblo. Nugway tugway protein, murag tinuod kayo siya, pero ang whey protein wagi abli kay mas ganahan siya miltira. Workout kuno, pero pa-achup ra di ay. Selfie sa mirror, murag influencer nga walay pay. Forma bisan asa, murag fashion show sa karsada. Exercise daw kuno sila, pero puro lang jud drama. Selfie sa treadmill, selfie sa squat rack, pero ang totoong workout scrolling sa TikTok. Balik, jogging sa dalan pero hunong kada poste. Kay gizumang face kung klaro bag pore. Gym kuno, pero kamera ra ang gialsa. Forma pirmi, pero effort walay masa. Ingon sila fitness journey, pero ambot asa padulong. Kay kada adlaw ra ko makakita og bagong selfie, post nilang kabalong. Workout kuno.